Guys, kadagko sa nakuha. O, iyan o, ayan o. Lion pra. Ala, nagamakambak. Kalami naman na niya ay. O, atong hinuan. Tara o. Dahil to the point. Dahinlo na dayon. Hiwa-hiwa naman dayon eh. O, diba? May ubay dyan ang amang nakuha. Karong gabi una. Ayan o, ang paa pagkatambuka. Pagkasiyami naman ni ay. Oh, ada mo na to na mga paa. Ala, naglukso-lukso pa dyan. Nabuhi pag mandi ay ni. Pastilan ala, ayan. Oh, pagkalamia ani nga pagkakarnihan. Ayun, mig nakakaon pumiyanig. Lawa pa sa karning bab. Karong gabi una, magluto tagbakbak. Nani kayo, ato sa nang lapuaan. Lapuaan na to na, para humok na siya. Hindi siya na to lutoon. Mag-andam taglamas, nami kaya mong lamas, dapat na tayo limon, ato ang ahusan, ato ang sibiyasan. Nami kayo, pag humaglata, pag manatuglapwa, ato ang haunon, kaya ang ato timplan, imarinit sa dato daan. Tangan sa atong magic sarap, pinakalami nga timpla. Kanidyo hindi mawa ng magic sarap, pila na to og bitsin. Na, para lami kini, bitsin. Kani ang pinakalami nga putahe dari sa bukiran, dini kaning kuan palakang bukid. Ayan, batangan na to gamay nga asin. Tuyo na lang. Kanina lang tuyo. Yung asin kay marami kinakalanay, kanisang tuyo. Wala, pagkahumot naman eh. Kalami bagod ani ay. Sige, ato ang butangan kay kulang pa man atong butang tuyo. Dapat musurok jud ang yung kalami ana ba. No, gaso-aso pagari na oh. Na, kana ang pinakalami nga putahe diri nga di jud ni sumol lang ni sa manok ay. Sawa nakatilaw ani tilaw eh. Lami kina butang tinig suka, marinit gani no. Humot jud kayo. Lapuan pag ina pero lami na kayo. Kailangan nato kuno nato ni siya kanang kuan tuyo. Ato di pasurok kay marinit nato. Ani kay ni oy butang nga tug limon kay para kanang surok jud ing lami nga medyo aslom. Naman, ang limon ng pagkaaslong. Na, di ba? Sus, ako ga video, gigutom naman ko, ani. Oh, lami, kini nga putahe, kining bakbak diri namo. Tawag ni bakbak sa Bisaya. Lami, kini siya. Ampay namo, labi na mag-ulan. Sus, maglumba, jud hinoon, o kanang panulo ni kay. Mag-ilog niya ng bakbak, kay, sus, di, lami, jud nga putahe, lami, jud niya karne, di, jud ni sumo. Mapalit mga ni pati ni king mahala og paliton. Ana kayo na to na. Kayo kay atuan na siyang isagol para matipo tanang lasa. Para masurok jud. Tarongon na to nag-ukay be kay para surok jud siya. Ayan. Humot jud kayo mag-andam ta. Ayan, magpainit ta sa tong karaha kay mag-andam ta sa pagprito. Ayan. Oy, dekada bay-bayo na to kuan. Didipol. Kwa, ipainitan pila ka minutes, butang ang sibuyas. Hala, pagkahumot na jod, nagsiyam-siyam na jod ko sa pagkaon, ani nga. Nag-imagine ko sa pagkaon, papakangamia jod kayo. Ato, ana siyang pabakod paguron. Tangan aga, mayroon jod kinang awas na ako na butang, gidungan lang na ako, karting gamaya, makinang abusa, oy. Sige na lang, basta kayo makapalasalasan lang dyan yun. Hala, di, itaod-taod na to, medyo pa brown-brown, ilunod na to ang ahos. Ugloy tipo na lang ni. Na pagkahumot na jud kaayo. Ana kayo na to para medyo di siya pagod. Kayo na to na lami kay ni siya nga putahe guys. Sa wala nakatilaw-tilawi. Di so ay wait. Ana tiwaso na to ana okay kayo sa nato ni aso pa kayo na init na kayo ni yan ato pa brown nun sa na to ayan to ni okay kayon. Kato din initon, ato rin ni ilunod ko. Di ba lami pa kayo? Humok na. Surop na siguro ni ay. Sakto na ni ay. Okay na kayo na iya. Ato din ni ilunod ayun. Gilami na kayo ni ron. Ilunod na ito. Kahimbram na. Hala kalami na dito. Kahumot naman dito kay ani ay. Oda hala. Kalami gigutom. Naman ko humot naman kayo mapagipaglunod. Atong tiwaso na ito aning pabukalan. Og maayo pila. Magulat ang pila ka minutes. Okay yun. Para malami, di ba? Sus, maibog dyan mo. Sawa kakaunan ni. Pagkaon na mo, tilaw eh. Kay lami, kini siya nga putahe. Kani nga putahe. Pwede dyan kayo ning lami Makita ni sa mga bukid-bukid. Tinggawas nila ni, labi na ting ulan
tingog pa niya, naghiyam-hiyam. Kami pong nakadungog naghiyam-hiyam sa kalami. Sa magkugi lang, kuha ani. Paliton di ani, ting mahala di ani. Okay, kami unay lang mi ay. Di ba? Lami pa ni sa manok. Lami kay nila, binahalang-halangan. Ay sus, ato aning kuan, pabuto pila ka minutes. Ito ni pabuton kay pagkalamian naman kayo naglantaw ko ay pati mga lamian na. Wala. Bukal pa ko na, pabukalan ni siya pila ka minutes hanto siya nga musurok jud ni. Mura siya mulagkit ba. Lami kista na na tara kay kayon pa nato kay para ingon di ko pilit. Di mo kay ingon kay surop ng lami ana niya ay. Lami ni siya daglang halangon. Sa nakatilaw ani ha, congrats. Tilaw na jud lami. Ayan, taw-taw na nakahumot na jud kayo. Isurop na jud mong lami ani. Kayo na to kay para yung dili ala medyo na jud siya. Umot na kayo. Ato aning ninayon. Yan na kalami. Ato ning kuan butang asin gamay. Para medyo pod ingong surop yung lami. Kayo sa nato. Kayon. Na kasakalami na jud kayo ani. Sa una ani pati man jud kayo him-him ko ani kay sa una ignorante kay ko ani. Kita man ko kay porma pa mo ng tili makaingon tag kalain ba siguro anong baka di bakbaka eh. Porma may siya baki ko magdi ni makaon sa pagtilaw nako. Na nagpangita ko ay. Sa wala nakatilaw diha. Ayun na lingian ninyo ayun lang tawag ko si porma tilaw eh. Na insurok na tanawa. Na maibog na dyan sa maglantaw ka tilaw eh ay. Daghan ni sa inyo sa gara ni makuha ni sa mga kuha na ni. Mas daghan dyan ni sa basakan kana na yung basakan diha. Dagko siguro kay diya ni. Kay bullfrog na apoy bakbak pure nga kuan bakbak. Lami kayo ay. Ayan ato ang inay na yun. Kay kayon sa nato ato ang kayon kay para di kay mulagkit hala kahumot jud kay lami na kalami na jud kay ani. Hala kalami na jud kay lami na jud kay ni siya ikuan ay karon pa kanon ay kay kulang pa man di na to aton. Sige yan na medyo bukal na yun siyang surop na dyan kayong kalami. Hala, excite na kayo ko. Lami kayo ni. So, pakatilaw ani, tilaw eh. Lami pa man taon sa manok ay. Mas pili, manok ko ka sa manok. Kana, hapit na dyan. Ala, kalami, kilagkit na dyan kayo. Ala, kaya miyami. Sawa na kakaon diha. Tilaw eh, karong na nato kay excited na kayo. Kakanono na ko, gigutom na kayo ko. Yan, hala ka creamy. Kalami, surop jud ang lami. Let's go, eating na. Hala, kalami ani, uy. Hala, kalami jud. Kay kini, naghukad naman ko. Ay, gutom na ko. Ay, nakamukhaon na kay gigutom na kayo ko. Babay na mo din ha. Kaya ako, gigutom na ko. Agay, kasi yam na dyan. Yummy na dyan. Alay, bit, kilawan. Di mo mutira.